Ato bang dire? Guys, atong tanawan ng bata guys, nga hawd kay mura tulato guys. Tara guys, atong tanawan nyo guys. Iyapa nyo guys, ug pila ka minuto. Ang galing kayo guys no. Hawd kay guys oy. Oh. Samot ang naay graban ni guys. 21 minutes. Ah, grabe ka hawd yun nga bata yun. Gatalen kayo na ni mo nyor ba? Premium na kag-sticker nyor. Ganyan, mabot og 3 minutes na tagaantay ka 20 nyor. Sige nyor. Premium kag 20 mabot og 3 minutes. Grabe ka hawd yun mo mga plato. Alright. Basta mabot og 3 minutes, premium kita ka. Alright mo. Oh, di mo ang galing mo nyor. Oh, 1 minute og kape na. Here, kaya mabot og 3 minutes. Sirbihan ni 20 ba? Ay, ahora yun. Grabe, 2 minutes oh. Ahora yun dayan. Grabe ka no? Napit yung 3 minutes oh? Grabe, ahora yun batagyan. Hawag mo na talato ba? Lato. Grabe ta 3 minutes yun. Kapit tayo. Ayaw to sa mga. Dito pa siya. Bye, Jamela. Kapit tayo. Grabe mo nirway. Ano ba kapilan ko? Ano ba? Bago mong bato ni sa ko ano? Oh? Kapit na yan. Pambato sa badyaw. Ano yan? Kapit na yan. Hawag kayo. Kapit na 3 minutes. 3 minutes na? Minutes na. Grabe yun. Oh, sobrang la. Grabe ginagdagat. Mga 6 minutes. Tama yun. Grabe. Tama na niya. Kaya hawag kayo na yung kamot yun.